So mga adlaw badi, nanapod inyong Marinong Bisaya vlog badi is for today's video badi is mao ang day 7 sa among basic training. So 3 days na lang badi mao man na among basic training. So inani ra badi padulong ko na sa Rome badi. So sagdan na nila. Din human anak badi is diara nagkakita ni sa mong classmate yan. Then human ba di siyempre manunod sa tanan, pero pag sulod na mo ba di is na din so na lain mo ding section bilang dira pod sila na lipat ra pod sila, so kami gidira ba di kay discipline niya kan anak 35 na buwa, then balik ta sa classroom aron maminaw ta sa mga istorya sa atong maestro. So inani ra ba di ka simple ang among day 7, chill ra kaayo kay discussion daw nagtan-aw ring mga videos about sa firefighting badi. So bali day 8 badi sa among firefighting. Good morning mga badi. Karon badi is mao ni ang day 8 sa among basic training og amo tong i-apply ang katong discuss na mo pag day 7 kung unsay buhaton kung naay fire dito sa barko. So unsay mga angay buhaton sa barko badi kung naay sunog. So inaani ra badi ang buhaton namo kung naay sunog, kung unsay ang mga procedure o angay buhaton kung naay sunog. Dili ka mataranta kay kana dili na basta-basta kung naay sunog sa barko. So atong tanawon unya badi ang mga buhaton namo kung unsay ang angay buhaton kung naay sunog. Good morning mga badi. Badi is mo ang day 8 sa among basic training. So karon badi is mo performance sa among basic training or katong gi-discuss na mo gapon. So karon badi is among perform ang firefighting nami. So bali last day na mo badi day 9, so ma-assessment badi. So ako day mga classmate badi. Hey, buddy. So wala pa ba day among instructor ba di unya pa mi. So bali is na day na naguna pa day sa mua. Yun mga badi, ako mga classmates. So patangilang sumpay nga badi, let's go. Samtang wala pa atong maestro so ato sang bidyuhan nga atong mga classmate aron maapil sila sa atong vlog kay okay raman sa ila daw na maapil sila sa vlog, so ato silang papilon. So shout out ko sa ako mga classmate na perting butana og nindot sa Wa man nagisum. Yan, outfit ko na. Outfit, yeah. Yan. Pre, kaway sa pre. Outfit check. Hop. Wow. Sige, outfit check. Kaway pre, kaway. Check ay. Training. Yeah. Fit na outfit. Outfit check. Check. Louis Vuitton 3K. Okay. Outfit check. Kalo, vintage. Yun, mga par, mga badi. Monetize. Fit na? Katong ba, pre? Katong ba? Music license ba? Picture meron pre. Oh. Asa dito mga picture to sa? Hindi na pala. og mao na ni nga time ba di na magsugo na among practicum dito sa firefighting area. So kung unsay angay buhaton o pagsolve ni ani nga oxygen kung nanay sunog. So nanami diri sa fighting area badi naghuwat lamis sa instruction ni sir kung kanus ara may magsugo ni ana padulong. Og mao na nga time ay tagsa kami pagpahikap sa fire extinguisher kung unsa ang procedure sa pagpatay sa sunog badi. So mao na ni nga badi na fire extinguisher among gamiton badi. So daghan ta kapilian na fire extinguisher badi, klase-klase di lang usa ka fire extinguisher ang atong mapilian.
Hi guys. Huwag pagkahuman di ato badi kanina po nasunod ang among panguna kayo badi bali level 2 na mi ni ani. So, let's go! Sikandro pre, Sikandro. Helmet pre. Atras. Tiya pa way kayo. Kay humanami ato tanan kanina po sa sunod procedure ang among apply badi. So bali duha mi ka team badi. Kami is group 1. So humanabi ato badi. So kani nga video badi is mao ni ang team sa group 2. So mao ni lang gibuhat badi kung unsa ang tamang procedure kung naisunog dito sa bali. Back out. Ayo, yung picture sila. Tuwa lagi. Di picture di siya naman dia. Tuwa bukan ada. Mr. Bulb.